Mga Salmo 109. Nagdaig ako kanimo o Dios, ayaw pagpakahilom. Gipasipad-an ako sa mga taong daotan ug bakakon. Nagsulti silag mga bakak batok kanako. Puno sa kasilag ang ilang gipanulti bisag wala sila'y katarungan. Gidumtan nila ako bisag higugma ko sila og bisan og nagampo ako alang kanila. Gibaslan nilag daotan ang maayo o gitugbangang kasilag ang akong gugma. Pagpilig taong daotan aron maoy maghukom sa akong kaaway. Ug himua nga usa sa iyang mga kaaway maoy mukiha kaniya. Husayon unta siya o mapamatud ang sad-an ug bisan ang iyang pangaliyupo isipon unta nga sala. Matapos unta pagdali ang iyang kinabuhi ug pulihan siya laing tawo sa iyang katungdanan. Mailo unta ang iyang mga anak ug mabiyuda unta ang iyang asawa. Mahimo untang makalilimos ug maglatagaw ang iyang mga anak ug papahawaon gikan sa mga balong-balong nga ilang gipuy-an. Sakmiton unta sa iyang nautangan ang tanan niyang kabtangan o kuhaon sa mga langyaw ang tanan nga iyang gihaguan. Wala untay maluoy kaniya o wala untay muatiman sa iyang mga anak nga nailo. Mga matay unta ang tanan niyang kaliwat ug kalimtan ang iyang ngalan sa sunod nga mga kaliwatan. Hinumduman unta sa Ginoo ang daotang binuhatan sa iyang mga katigulangan ug dili unta pasayloon ang mga sala sa iyang inahan. Hinumduman unta kanunay sa Ginoo ang ilang mga sala apan sila mismo kalimtan sa hingpit. Kanang tawhana wala gayud mubatig kaluoy. Gilutos sinuon niya o gipatay ang mga kabus, mga timawa o ang mga walay kapaingnan. Gusto siyang manunglo, busa tunglohon usab unta siya. Nagdumili siya pagpanalangin, busa wala usab untay manalangin kaniya. Manunglo siya sa samang kasayon sa pagsulob niya bisti. Sama sa tubig, mutuhop unta kaniya ang iyang mga tunglo ug mutuhop sa iyang kabukugan dawlana. Tabunan unta siya niini ingon sa bisti ug likusan. Siya niini kanunay sama sa bakus. Ingnon unta niini ang pagsilot sa Ginoo sa akong mga kaaway nga nagsultig labihan kadautan batok kanako. Apan o Ginoo nga akong Dios, tabangi ako sumala sa imong gisaad ug luwasa ako tungod sa kaayos sa imong gugma. Kabus ako og timawa o gisakitan ako sa kinahiladman sa akong kasing-kasing. Hapit na ako mahanaw sama sa anino sa kahaponon. Gipadpad ako sama sa dulon. Wala na'y umoy ang akong mga tuhod tungod sa kagutom. Niwang og luya na ako kaayo. Inigtan-aw sa mga tao kanako, bugal-bugalan nila ako o lingo sila sa pagyubit kanako. Tabangi ako o Ginoo nga akong Dios, luwasa ako tungod sa imong gugma nga walay paglubad. Ipaila sa akong mga kaaway nga ikaw ang nagluwas kanako o Ginoo. Tunglohon tingali ako nila apan panalanginan mo ako. Mabuntog unta ang mga naglutos kanako ug magmalipayon unta ako nga imong sulugoon. Kaulawan unta ang akong mga kaaway ug mapugos sila sa ilang kaulaw sama sa bisti. Isinggit ko
Ang akong pagpasalamat ngadto sa Ginoo, daygon ko siya diha sa tigom sa katawhan, kay iya mang gilabanan ang mga kabus, aron pagluwas kanila gikan sa naghukom kanila sa kamatayon.